Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maun just chill and relax and enjoy the drama. Munyika. Niya ka man. Dili ka kaapason sa imong kalivin? Wa siya makatultol din ma. Ang anong imong kong gipani sa imong kwarto? Aron mo desisyon ka na. Desisyon sa unsa? Sa akong gi-offer nimo nga mamahimo kang manager sa branch nato sa Cagayan. O kung di ko musugot ma, imo kong silutan? Imo kong hinginlan o di na ilon nga imong anak? Mao ba? Ma? Ano bang niabot man na sa imong hunahuna? Ni amang guta mag-istorya sa imong kwarto. Sa ato pa, seryoso ang problema. Seryoso gyud, Anton. Mahitungod ni ninyong managsuod. Dili ko gusto nga magkapikil mong duha. Mahitungod sa bata ang atong istoryahan? Gusto ka? Ma, akong anak ang gusto ko lang makita. Ang gusto ko makugos. Akong anak, ma. Tingalig na limot ka. Imo nang gipaangkon si Sarah ni Mateo. Huwag ko malimot niya na. Pero nga akong kasing-kasing, ma. Mulokso sa kalipay kung ako nang makita ang akong anak. Wa ka na'y katungod sa imong anak. Maunay timan eh. Giangkon ko na, ma. Uyang rakay ko nga daling misurrender sa akong obligasyon. Ma, please, tabangi sad ko. Imo sa kong anak. Unsaon taman ka sa pagtabang? Dada ang bata sa imong kwarto, ma. Aron, ani ko din ni mahagwa ang akong anak. Unsa? Usa man, Anton. Wa ka na lang gilaing gihuna-una. Ang imo ra gyung kaugalingon. Wa ka gani baluoy sa imong manghod. Dili pa siya normal. Unya imo pag yung gibinuangag minyos babae nga wa niya mailhi. Mayo gani kay masugot na sa Mateo. Unya karon nga naanad na ang imong manghod sa bata nga yang gituho ang munyeka. Imo na sang hasulon. Ma, ang gusto ko lang, ang mugunit ra ko. Muhagwa ra ko sa bata. Giisip na ni Mateo nga iyang anak ang bata. Abot na kasabot baka sa Mateo unsay asawa. Kay hangtod si Sarah, iya nang pinangga, iyang labanan. Ma, bisag mo hikap ra gud ko sa bata, gud. Ani lang sa imong kwarto. Ako pa nang huna-huna og maayo, Anton. Dili ko gusto nga masudyaan ko ni Mateo. Ma, please lang. Makahupay sa kong balatian ng bata. Dili ko musaad, pero akong suwayan. Gikan ka sa inyo, no? Ano di? Mura gid og midatog nimo ang kalibutan basta gikan ka dito sa inyo. Mura gyud ang huna-huna eh. Kinsa may nakapastress nimo? Wa ko mo adto sa amo. Ha? Ngano mo limon pa man ka, Ano Anton? mamugos man ka? Unsa man nagsilos ka na? Ako? Nagselos? Wow! Dili ba? Wa tay commitment sa usag-usa? Mo na. Pero nganong murag diskumpiyado ka man kaayo. Ha? Kung mulakaw ko. Labi na gyud kumuli ko sa amo. Hoy, nangutana ra ko, no? Concern lang ko nimo. Mao lagi na. So, may feeling ka na nako. Bisag kanus wa pa'y lalaki nga nakapakilig sa akong kasing-kasing. Kana dayong magkadungan ta. Imong gituyo? Ako'y mupugong. What? Ingon ka niya na ka-expert? Ambot lang. Sa ato pa, wa ka gyud magsilos na. Wa lagi. Sa ato pa, kung makakita kog babae nga mas labaw pag abilidad nimo, di ka sakitan nga akong buwagan? Ha? Suwahi. Oh, ini. Suwahi lang, Anton. Ma, Ha? Ikaw di ay, Sarah? naunsa ka ma? Kay naunsa man ko. Nakugang ka manggod sa dihang gisangpit ka nako. Naghunahuna lang ko iya. Unsay akong ihaylo ni Anton. Aron musugot unta siya nga mooy mo manage sa among branch dito sa Cagayan. Nindot naman una, ama. Malayo na gid mi niya. O dili na sad permi sa puton si Mateo, ana. Misugot ba si Anton, ma? Ha? Misugot ba?
Maugani nga naghuna-huna ko. Unsay akong ihaylo. Kay nibalibad yun si Anton. Musugot siya nga mahimong manager kun ani siya madestino. Spoiled good kayo sa Anton. Ang yaragang gusto mo yung masunod. Lahi kayo siya sa iyang manghod. Bisag ubos ang panghuna-huna ni Mateo. Pero makamaong mo sabot. Makamaong magpaubos. Imo laging pasabtog maayo. Pero maminaw baya siya nimo? Nagpasalamat na lang sad ko, ma. Nga mahadlok si Mateo nga masuko ko niya. Sarah, Unsa, ma? dili ka ba gyud makahatag og higayon ni Anton? Bisag sa paggunit na lang unta sa bata? Dili. Dili ko musugot, ma. Bugart, suod sa brad na ko Anton kwarto ni mama? Lagi! Kita jud ka! Sigbalik! Kita mo lang! Libat bara na imo pikas mata! Bara! Sa imo kita! Bara di ay! Sobra sa ka makatamay ako sa! Kanya akong mata, libat! Ha? Lagi! At tanawa ko! Oh. Bugalitan na kapit ako ni mo! Tanawa na yung Bugart! Oo. Wawa, imong usa kining kalimot daw dito taas, ang usa dito ubos! Oh. Oh. Bugal-bugal no na kay ka. Bugbuwag ta! Oy! Oy! Bugbuwag ta! Ay, Mihilak ang bata. Nga lumibangon ka? Ha? Wa. Nagdamgo ka? Wa man. Wa man ko makatog. Way bata ka ng ubang mga rinter din eh. Wa man. Naghuna-huna ka sa anak ni atong Sarah? Unsa? Dili ba? Gisibatan ni mo si Sarah tungod kay mabdos niya? Diin ka masayod niya na. Di agud ni mo? Gusto tod. Nakahisgot dito unta. Bahay ni Sarah. O kay wa tay commitments. Wa ko'y reaksyon. Ang importante nga malipay ko. Nga nung nagsige naman nung kaghisgot sa anak ni Sarah. Ngay mo sang anak. Ako good. Pero imo lang gipaangkon sa imong manghod, dili ba? Nana, di na ta maghisgot anak. Hapit na bigyan di mo ibulgar ang kamotoran. Nga diha ang amahan ni Sarah. May katawa mong gug ka. Nagkatawa ko sa itsura ni Sarah. Apit na lang Kuya P. Maayo gani kimi duol ka. Ay, naloy kong Sarah. Naigugmagid ka niya. Di na ta maghisgot anak eh. Mga tuog tagbalik. Buwang eh. Sabi na kong dunay bata nga milak ganiya. Uy, mihilak man ang bata. Pero ganay haraman tingali ning naghilak. Hala, may tao din sa kwarto nila ni Mateo ug Sarah. Ay, mahimo man di makawat ning bata. Apo, ano man ka? Uy, kabasa ba di ay sa akong apo? Ay, kadiyot, baby, ha? Ilisan sa kanak ko daya, pero... Ay, perting hilak sa muli ka. Maong nisuod ko din, eh. Inyo lang di ay biyaan ang bata. Awa ma. Ay, awa ma. Hilong lang akong apo, Nay. Gibas andi ay. Tug ba manggod munika paggawas na ko? Hain man di ay si Sarah. Lakaw pagkadiyot. Palit ko no siya para sapong. Unsay para sapong.
dunggo ko no barko. Ay, bayanin mo, oy. Ay, kugos na ko akong apo, be. Bebe. Uy, di ka tawa ang munika. Tawa, Muñeca. Sus, kanindot mo katawa sa akong apo. Akong dadon sa akong kwarto ang munika, ha? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!